Upat ka mga estudyante sa high school, 15 sa mga minor de edad, ug laing 16 anyos nga lalaki ang nasakpan sa mga otoridad nga nag-sesyon sa drugas sa Barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang tag-iya sa bahay, nadakpan kinsa gituhuan nga migamit sa mga batanon bugti sa Cebu. Ang exclusive report. Makita sa video kining usa ka 16 anyos nga lalaking gihulagway sabog pa sa ilegal nga dugas tungod sa iyang aksyon. Samtang sa laing video makita usab kining upat ka mga tinun-an nga naka-uniforme pa. Sila unang nasakpan sa akto sa mga sakop sa Gender and Development sa Barangay Basak. Human nagpakitabang ang mga ginikanan kay wa nakauli ang mga bata. Sa abag sa kapolisan na rescue ang mga bata gikan sa usa ka balay nga way suga. Nakita sa dapit ang shabu o mga paraphernalia sa paggamit ini. Nangatarungan kuno ang mga batanon nga naghimo sila og project apan wa motuo ang mga otoridad sanglit ngit-ngit kaayo ang dapit. Sa pagsukit-sukit kanila, niangkon ang mga batanon nga nigamit og shabu. So nami, ang mga bata sir, ang tulo dito sa kwarto, wala na naka-uniform, nag-ilis lang sibilyan. So mo to pag ato na mo sa pikas kwarto, kitaan nito na mo katong mga drugs nga diya sa katre. O mo to, di na ito damas gid ang pag. Duha ni ang kuan ko. Musulti mo sa dili kay kami tiguang nami kahibaw jud mi nga kuan siya nga kausara. Yan na sila. Gituhuan sa mga otoridad nga gipagamit og shabu sa tag-iya sa balay ang mga tinun-an bugti sa posibleng sexual favor. Kung atong una-una gi rason ug nganong maabot dito ang maong mga bata nga balay siya and then walay suga kay naputlan og kuryente. So kung dili lang tungod sa drugs, di gid sila maabot dito. Gitugyan ngadto sa DSWD ang minor de edad. Samtang nasikop usab ang tag-iya sa balay nga si Matwell Fernandez, 35 anyos. Kinihuman makuhai og napulo ka sachet sa shabu. Samtang apil sa pasakaan og kaso ang 16 anyos nga lalaki kinsa gituang tig-recruit sa mga tinun-an. Ang kaning usa nga laki where is minor but 16 na siya, so posible nga inig-examine sa DSWD ani kung naay discernment nga atong hitabo so mapailan sa kaso ani.